Malampusong naristo sa kapulisan sa Davao City ang usa ka gikonsiderang top 10 regional level priority target high value individual atol sa gilusad niining joint anti-illegal drug operation ning milabayng adlaw. Gila ang suspek nga si alias Dudong Tama, 27 anyos, ulitaw nga walay trabaho o residente sa Purok 5, Isla Verde, Barangay 23-C, Davao City. Subay sa report sa Davao City Police Office, pasado alas 6:03 sa buntag, diyang gitumbok sa kapulisan ang pinuy-anan sa suspek ug didto gipatuman ang usa ka search warrant nga nisangpot sa pagka-recover sa pipila ka pakete sa gituhang shabu nga nagkatidad og 190,400 pesos, lakip drug paraphernalia, mark money ug usa ka .45 caliber pistol nga dunay sulod nga mga buhing bala. Nunot nini, gilayong giaristo ang suspek uban sa pagpasabot sa iyang katungod o ang nalapas ni ini nga balaod subay sa RA 9165 o balaod batok illegal nga droga o sa paglapas sa RA 10591 for illegal possession of firearm. Sumala sa DCPO, kining malamposon nga operasyon nagulagway sa action with virtue o naglig-on apan subay sa balaod nga law enforcement nga nagtumong sa pagbungkag sa mga network sa droga, balikayan ang illegal nga mga armas sa kadalanan o pagpasiuli sa kahusay sulod sa mga komunidad nga apektado sa illegal nga droga. Sa ulisab nga gipasalig sa buhatan nga wala kini hunong sa paggukod sa mga individual nga naghulga sa kaluwasan sa publiko, idabanan sa pagsuporta sa tawhanong katungod ug hustong proseso. Katropa, kaping nga healthy, doon naglatatayan ng collagen na imong gipangita mag-Santon Gold Coffee Mix na. Alang sa nagkayo sa Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Gabalas, XFM News.